Hi, si Maranghilin eh. Hi, good morning. Ako na pod ni si Maranghilin. Karon di ay maghagbas nis gawas. Kamis nanay kay mag garden kuno mi kay kuan kanang mamay giingos kapitan nga na ako noy manusi o garden sa Abril naman ron sa ang kunti say kay taman man inig ka kuan dali nga ri kay dis Aliana lapos Aliana dia tabang kaguna terus kalabangan kasi mo ma ang mo man Ay, ma. ina mo uban kong nanahilin maguna Muban ko siliksian og si kuan ang kauban maghagbas atus kalabangan mga ban ko yung mga bata ade ka Aga ko na, Ellen. oh, ikaw ra bitaw maghagbas mi dadto kay magtanong mi kuan kay na may hinatag sa kagawad nga mga siblings Sila pingkay. ano pingkay Sila pingkay. pingkay maduos ka pingkay anak ko na to ka pingkay ka Baksan. Hello guys, good morning. Diyan akong bati naghinos Maranghilin. Hi. Pero makita ko ng itlog. Hi, si Maranghilin eh. Agay. Agay, sugsug na Liana. dali ngalay kapadas na ikaw ra batik ko kapadas ay Na, nanghihinlo sila. Tapos na ubos dia. dapat hi tabay ko yung hinlo dari Hi, si Nanay Lolita ni. Day no, Aliana no. Lexi, hi kabi. Hi. Hi, Day. Hi. Hi. Good morning guys, sabi mo. Morning. Hala, kumbati jud. ano makiudan ni Kana nang, puungin na nang. Kana. Lagi likod. ha Nani pilit. ay sa Si, tawa nag-uod. Okay, nagbasaw. abo ko naman gali ko na Ay, bakit ka inom kape, ma? Bakit? kuan paharong ka na to ng nanay patula balantiyong sa gulo naman nag ano Balantiyong, upo man ng balantiyong. ako pulig ni mo rin nag munag water mo na usa Balantiyong ko no. yung sa kasi ilang buto Yung sa'yo na yung balantiyong nang. bao na ya sa kay sir Balintong. Nakaringan, balantiyong, indang isutan. Sudah, ngipin. Balantiyong, mama na upo. Di, Ayan na. na upo. Ayan na. Lagi mo kalibangan. Ayan na. Ano naman eh, kaya mo kamayin eh. Mura ng upo, mura ng materilon, puma, lingin. Balantiyong tag-as. Kapsa, Hindi na tag-istap-istap. Kung bati diha. angat. Hangat lagi. Nga ano ning inter. Sakado. Nalagyan hakmok dani, naman kay bako dani. Kabanay. Lami ng pilipil puungan na. Para malamdag. Ano? Nihait ni Roy Sundang. Anong tao po? May dahon nga abot dala lain. Ang ganda. Ay, Ang ganda. taas na ay. Ha? Ano? Ang tripod lagi na iguskuan. Kaya nito, nahagbungan. Tua. Tripod dito, kung saan nag-video. Kami Uy, kaya ma. La kumbati diha. Wala kong bati diha. Agay. Ako na. Saday, saday, saday. Wala kong bati diha. Kumbati kasi may kumbati. Ngayon. Unsa kasga? Ganay. Ay magingan. Kong bati diha. Kumbati ko no nang. Nanay pa daing na. Kumbati nay. Ito diha, nay. O, masang kong roy ko. Akila, nay. Samad. Samad man. Kasa. Sa sundang, nay. Ano pa papila? Abuwan namin nagarawa. Uy. Wa may tubo rin eh. Dugluban naman eh. May tubo din ay. Nay, tubo diha. Wa.
Nakatagbong na. Nagpatugbong na. Nagtubo na mas ludo to. Bisa kayo babaw. Lata lang. Mamatay ng kapadyas. Kaya hindi na sa ubos ng haling. Delikado ka na yung wire na ah. Kaya ito na talang. Talang taramit ako sa unang nagsiduro na ako gani silang. Kuan. Ay, doon lagi nga to karong ma. Ya, kuan. Kaya mo diha daw ko pa. Ubos salingan. Ah, papang kuy nay. Sa una mo alas 12 pa sa daog. Da oreg jang kamote, gibugi. Mo na jang gipang hambog kamote da. Do ka buok. Ano naman na, ano na mo. Gibugi. Alam na gud ko na eh. Ano pa ka na. Ah, nang punga ng dako na anja. Sabi na tuwa agad. Bunga na to kahudin. Indang naman sa dato nanay. Habon ng kang nanay. Ano yung baraw? Pura ni ba? Kaya oy. Anong pura ni ko? Kasama yan ko yung kasubhan. Ano baka na ko ay? Ako. Diwasa, kay sayang. Diwasag puong na nang. Kabulit ka rin. Ila bitaw nagbaligid kay mo buto. Hi! Abril, Mayo, Hunyo. Ako po tayo isa. Kabjaw. Ang makasawa mo diha. Ako po mo. Hi, kuno nay. Ay, Sa ali, una tabang hi, ali. Ataysa. Ataysa. Ako sa unag hi, Ataysa. La pagdali. Hi. Mamali. Hi, ma. Imo papa. Morning. Hi, pa. Pagkulam na tuon sa ay. Kanta sa day. Ito ngayon, katong nahunlak. Kanta na. Ni Junaw. Nahunlak na ay need you now. Kanta ko jag nahunlak ja I need you now gikanta. Sa may suwa ng takulang tunay. Tuwa ka man hindi dahil na. Wa may gali may suwa na rin nagtrabaho me. Kaya ganas na. Panita suwa kanya man. Ginuto ganas papain mo naman sa ubos. Sab dining ganas dani kay umidaghan. Ang gading lagi dani. Nang matibaso na kay na may. Kita na eh. Madapel ako, ma. Na, kinto ka dahon. Lagi baso na naman kako. Ada ano. Patulay sa. Ang layas na ng baso. A few moments later. Dasbil ma dia. Sa dug pamaligdag. Saging. Kay pait ko ng isda. Karbag bayar nga pa mamamata. Tupa. Ay sa. Namas ay sa tuwo. Ikaw mo bayad ha ay? Ikaw bayad liksian? Bilhin mo liksian. Nailen. Ha, ikaw bayad ay? Si Aliana ko ni mo bayad ay Bilma. Malabas. Nanay, madressing sa hospital, ma. Ay ba, madri mo na ipigiingan. Nalito nag-ihap. Dag ko na bagsagin ni Bilma. Ta! Grabe rin inapanan nilanggop man. Balik-balik mo nabuang. Yan na, mukhaan ka na day. Makasalaw nga nanay, di sapon. Man, paano sila? Paano? Nana, Sugod sa karamin pa. makuhaan mo nagmahinog kay sunod raman ha. Hindi sa mukhaon na makatas mo. Pero pwede na isudan. Pare sa luto. Ay, lamig na ba na, kuhanan ay, banana cake. Di ka mapas mo na, sor. Mukhang gana ka nagway. Ay sa tubang, ay sa. Ay sa, magbanana cake ka, pahit kag harina o baking. Nagaluto, ay nagahinog. Ha? Harinas bay, 15 ka kilo. Ah, harina, 15. Nagpila mong kilo na. Bao. Ang nagmaligja ga. Nagdis. Dara naman buta-butan. Dara ka magtimbang pamilya rin na yung saging umabot. Ng saging nga madungag. Magdahan ta ba ang saging madungag? Saging madung ako ng kaili. Saging madungag aho. Kung na yung kuhan. Bautos. Tulingon man. Adong-adong. Kuhagin ang sako na eh. Iya sa ako di ay. Dudung isa. Di na Ako di na na. Dala rin na sako. Naman.
Nakauli na mo. Ato naman na bayri. Wa pag financier na mata. Ano sa kunong birthday Bilma kay tagaan ko nung kagik ni Ariana. Bangutan na dito ang sa birthday. Ano sa kunong birthday kay tagaan ko nung cake. Iya ka mangluod pa na. Di naluran ay. Di nindiran. Di. Oh, ako tong lakatan mangluran. Tak mo ka nga pa luto, mapas mo ka di ay. Ay tiaw. Sa bisita ni Dan nag-birthday. Saka kadagan ng saging na ah. Ate Vilma. Ah, gahi pa di ay pud. Kuya Ate Bilma, gisunod na ka. Ano sa kunong birthday kay tagaan ka cake. Di mo tuba ka na sa kunong birthday. Birthday ni Ate Vilma. Katagan siguro sa cake. Kay pakalibangon, di na magpahutod. Isa, mabaybel kay ihatdan mo ni mo saging. Bisian. Kain ka dyan? Pag nahinog. Kain ka ba dyan? Yang iro mo rin gabi ni sor. Kasi mga Ato kay tago. Arang sa ba ara badrid. Ibot eh. Ibot eh ron di kauwag. Tagdis ako ng kilo ay. Tagdis kilo. Lahi ka tong katatay sa una. Dahil kauwan man to. Bungan man to. Ha? Bungan. Bungan. Bungan to tayo no. Lahi man. Bungan. Bugan. Dari man tong nagkakaso. Taas ka to sa kadupag sa kabulig hapit. Sa una. Wala man tong saging aron. Napi ato sa una. Sa una lagi ron. Wala na. Ato bang na nagburang saging di mo Bagdo habog. lagi. Ah, suway bagdo na ito. Dati ubos, simbar ito una ato na po. Magkanong tag-ato usub na eh. Magtanong dan kedap din dia bisa dia tu duta. Bahala na lumbay. Hay gagmay. Saktura na kay mangliki man nagmakuan to. Anas mandanay na na. Anas mandanay. Na. Koy angay Ate pakita ni mo hugot nay. Kay nagbial dito na siya. mel dito ngiro ani. Kung pandana ha. Di ni buhian. Kapuntan kay naag mairo madamay at giro. Manday, hawan ka na ron. Ihawa. Hawan pa. Isa, ihawon. Ya gilipat-lipat na mas nanay. Manda! Angay sa di na buhian, palibangon na mas ubos. Ato buhay na yung balibang gudura ra. Kay mo tagam. Risyo. May gunos na tayo. Presyo ka May man. gunos na tayo ay sa haka. Tuwan na. May gunos na tayo ng piling na ba? Ayaw. Lami ayaw. Naipabahan din si tanay. Bailuan ay. Ha? Bailu na magpabahan din si tatay. 500. Na. Lagyan ko kay. Na. Awa. Apa? Na. Yung piling. 500 bitaw na. Naibang ka na Asa? Malibang. Puwang na. Dangan na mamuhi walang tiwas lumisan na iguna dadto. A few moments later. Mukhang git ba? Puti lagi ni nga bukog siguro. Aliana! Day! Hila mabay nga na muhait basi pura mere pa igua. Agay! Kubaw. Tingnan kita no. Bubay gargulay sa. Dah, ndak na ni bahala. Ako ba? Diko. Tawanan man. Adaray, gamay ra di ka mo tunay. Labot, imutail. Damoy nga na ka. Hala jag muda mo muto muda gagladyo. Ah, magang cellphone. Telepon ko na yor. Tutang-tang ho. Cellphone ho mo. Nabilin. Mabilin pagbilat, gikaon at iraw. Buang ka. Buang din. Sabi na ka naglabunan. Balik sila maglakaw. Hindi walang tanak. Tudlisan na pura mi. Ha? Mudagan tanas gaso tiglom na. Ada. Utol. Sexy pa mas undoy ni mo. Agay.
Bye-bye! Sana all, datog ko na. Si Promy, wala kunot. Napot. Kalibang ba ko ipaikunot? Di ba yun? Das mayor ang gwapa ha. Sa grabe, madam na. Mura na kang mampirli yun. Pinatag ni. Sa. Naangay ka dito sa Nina po. Natag ni Ma'am Libres. Ma'am? Ma'am Libris? Mojuta. Ah, tagay siya. Ayan na! Tapad ni Ate Mayor. Muna na ka, ayaw Parihan mo. Hala, bangunaw, bahong kang buwan. Masaya yung sudan. Ayan na, Alisa, day. Masaya yung sudan. Ha? Masaya yung sudan? Kanton. Pangunaw ko rin, kaya di ka patabaro ang mayor, kaya kang pansit kanton. Taglulipap na ilan. Ah, lulipap. Hindi ka tagag madri. Di manas mayor hatag lulipap. Madri naman na kang mayor hatag ni mo. Kasi grabe, bro, siyang mampirli na. Perli ba pwede lagaw aranang. Hapit na. Na, Panghidhid na. tawa. Di na. Hapit na. Para mo kadako. Para di mo kadako cute. Di tao no. Salas. Alas.